Okay, mayong mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga igala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan si on air, Katekisis on air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza uno na kini mahigala sa bulan sa Bayo. Yehey! Mayo na gyud, dili na madugay magfiesta na mi diri sa Ayungon, May 15. Karong May 6, sugod na mi sa amuang pag novena. Okay na, nahala. Ato dang timpayaon ug mayong hapon ang amang mundo ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ang ato usab nga mga kaigsunan nga mga kaparian, Lukup, Kabisayan ug Mindanao. Of course, ang akong mga classmates day gana ko nakalimtan mahigala. Mag-ulan, mag-init ako gining lang timpayaon. Si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz ug si Father Dami Heramis. Sa Cebu, si Father Joel Belsinia, si Father Joseph Anore, si Father Mario Atienza, si Father Glenn Vanson, si Father Monsignor Tingting Angkahas, si Padre Peter Necesario, si Father Rosdel Noel, si Father Joel Belsinia, si Father Mario Atienza, Father Rom Narca, o gingaman usab si Father Oni Rosaruso, o si Father nalimtan ako ng Melton Medida. Nya dito sa Maasin, of course, si Father Dodong Cordobes, the musician, o gingaman usab si Father Papa. Father Papa. Nala, no? Nala Samuel Papa. Nala, no? May munto na kanatuntanan mga igala. Adlaw karon nga Huwebes, pizza uno na kini sa bulan sa Mayo tuig 2025. No? Ara na tayo higala sa atuang Saint of the Day. Ang samantarong adlaw higala May 1 na. Of course, ang atuang karon nga kuan Santo mao si Saint Joseph the Worker. Kini ko nung kapistahan sa Saint Joseph the Worker mga higala. Gituyo gyud kini paghimo kini kapistahan sa Mayo 1 ug agi kini og tubag sa gihimo sa mga komunista nga kining adlaw isip adlaw sa mga magbabaol mga gitawag og sa English og mga workers. Gihimo kini ni Pope Pius XI, no, ni adtong 1955, no, 555, no. Unya ang pagtulunan mao nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpakatao og busa pinaagi sa atong mga kamot ug kahago gituwag usab kita aron mamahimong magbubuhat sa mga butang nga dakog ikatabang sa katawhan. Ayan, no. So karong adlaw mahigala ato karon nga gisaulugan sa iyahang fiesta si Saint Joseph the Worker. Hala, no. So atong pangayoon mahigala ang pangama ni Saint Joseph the Worker alang sa mga mamumuo. Okay, ayan, no. So adto ta mahigala sa ato ang CBCP News, balitang CBCP News mahigala karong adlaw Vatican rotating post gihatag ngadto kang Cardinal Chito Tagle, no. Ang Vatican mihatag kang Cardinal Chito Tagle og usa ka kining responsibilidad nga maoy mutabang sa atong talahorong sa ni Camerlingo, no. Camerlingo ang pag-andam sa conclave karong Mayo 7. Ayan, no. Karong Mayo 7 na mahigala ang conclave. O niya, matud pa, gihinumduman usab sa mga kabatanunan ang mga pagtulunan nga gitudlo ni the late Pope Francis, matud pa, learn how to listen, no. Kini mga batanon mga higala gimaymayan gyud sa talahorong Santo Papa nga maminaw gitang panalangsa, no. Usahay kini mga batanon mo paturato ira mapunin taon sa ilang mga gipangbati, no. So karong adlaw mahigala Mayo 1 gisaulugan nato siyang kapistahan si San Jose ang mamumuo, no. Agi og tubag usab mga higala
sa gihimo usab sa mga komunistang mga nasod nga diin karong adlaw ila usab nag-ila nga adlaw sa pamuo. Muna nga gibutangan pud og Santos ug ang Santos mao si San Jose ang mamumuo. Ala no, padayon ta mga igala, mga tuo pong santo karon. So padayon na ta sa atong topic kagahapon, no? Ang atong topic kagahapon, makasala bata kun masuko ta. O wala pa nato na mutagba matubag ng higala ga ato pang gimay kagahapon ang nagkalain-laing kanang klase sa kasuko. Doon ay passive anger, ayan, passive anger ug doon na po'y aggressive anger. Na agresibo gyud ba? Kana mga agresibo man ay delikado kay mamuak gyud nagbaso mahigala, no? Kana pong grandiosity, kana bitang dili na kamoong mutanaw og unsay maayo alang sa uban. Unya moghimo na og dili maayong mga desisyon. No? So ari ta may gala sa ato ang sumpay kagahapon nga topic. Makasala bata kun masuko ta. Of course, gituduan kita about anger management tips. Anger management tips. What are the different ways in order to manage your anger? Number 1, take a time out. No? Kanahanglan nga sa dili pa ka muhimo og reaksyon, count 1 to 10. Ayaw gyud tirada gyud ayon. Ayaw gyud tirada may gala nga naa pa kasuko. No? Unya get some space, palayo og jutay sa imong gikasukan. Ay sig paduol kay basig imo nya hinuon ng malaparuhan na imo. Imo niya hinuong malaparuhan ng imuhang gikasukan. Palayo gamay, palayo lang, no? Now, once you are calm, express your anger. Express in a non-confrontational way. Yan, no? Ayaw ipadayag. Kung nakalma-kalma na ka, ipadayag, no? Ang imuhang kasuko. And then, ipadayag ka na nga dili ka to bitang makisinumpagay na yung ka. Non-confrontational way. And of course, get some exercise. Lakaw-lakaw usa. No? Ayaw paapo pa ng imong kasuko. O niya, number 5, think carefully before you say something. Ayaw gyud usag tingog samtang nasuko pat ka. Aron nga dili ka makasulti og mga butang nga imo niyang pagabasulan. O niya, identify solutions to the situation. Ayaw gyud og kuan kanang gitawag natog pagpakawalag paglaom nga masulbad gyud gihapon ang problema. Unya, use I statements when describing the problem. Ayaw og kanang gamit og lain nga mga persons. Kina I dili we, dili you. Samot na ginang you. Ayaw ginang you. I ra ginang gamiton nimo nga word. Unya, don't hold a grudge. Ayaw pagdumot. Use humor to release tensions and practice relaxation skills. Kana bitang inhale, exhale, inhale, exhale. Yun no? Mawala na imong kasuko ana, no? Okay, klaro mahigala. What are the different tips of anger management? Number 1, take a time out. No, counting 10 before reacting. Number 2, get some space. Palayo lang una. No? Number 3, once you are calm, express your anger, but express it in a non-confrontational way. Dili bitaw ka nang mura bag mo confrontag yung ka ba ka nang imog yung suknaon gyud ba ayaw no? Nya get some exercise, lakaw-lakaw gamay, no? Kung mahimo lagan-lagan gamay, no? Kung na swimming pool, langoy-langoy gamay, no? Kung dunay pagkaon, kaon-kaon gamay, ano? Aron mawala ng imong kasuko. Kung dunay bino, ayaw inom bisa gamay, no? Kay kanang nasuko kanya mo inom pag yung kamusamot na, no? Nangingon nga ayaw gyud inom bisa gamay. Pero kabahig kaon o gamay. Aron mauli-ulian ka. Number 6, identify solutions to the situation. O nya, gamit og ako. Gamit og ako kung imong i-describe ang problema. Ako ba? Na problema ba yung kuani? Ano ka, kamo ba? Lisod na. O ikaw ba? Na delikado na. Ako ba? Na problema ko ani kay saan na nako ni? No? Kay imong mong amo ni inyong gihimo nako. No? So, don't hold a grudge. And number 2, kulokomedya gamay to release tensions. And number 10, practice relaxation skills. Inhale, exhale. Inhale,
Excel. Aron gyud mahuwasan kasi mong kasuko. Okay, di na lang sa taga-takutom ha kay medyo kuan ko gamay gyud ron kanang sa klarong pagkasulti mahigala medyo busy-busy gyud ko gamay na. Pero okay ra gyapon ta. Ni ara gyud ta gihapon. Kumusta naman dai ka Preps? Kumusta naman ka Preach naman kining ako ang kauban sa DYWC mahigala no si Preachy. Kumusta naman ka Preach? Ako ang higala usab nga tunay no, higalang tunay no. Pila na may katuig nga nag-uban-uban ani may ading ana no. Kami ni Sunny Boy no. Si mga higalang tunay mga higala no si Sunny Boy. Ika man usab ang atong higalang higala si Elmer. Oh. Kumusta na po si Sister Bibing? Ayan, no? Kumusta na, no? Naghinaot kita, mga higala, nga nakitang tanan. Sa Kapis Kais Panglawas, of course, ang pinaka-best friend ako din na walang lain kung dili si, yeah. Si Padre Ramonito Maata, si Father Ram. Okay. Daghang salamat og mayong mudto to Pilipinas. Nas.